Nagka sa Voltes 5, may bisita dinhi sa Sugbo atol sa Sinulog Weekend. Aron moduyog sa mga Sugboanon sa kapistahan sa Balaang Bata. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Nakigsinulog ug usa sa nakapawa sa kakapoy sa mga mananaway sa Sinulog Street Dancing gahapon. Ang GMA Float, ang Voltes 5 Legacy. Misaka sa float sila si Voltes 5 Legacy. Lead cast nga sila si Miguel Tan Felix, Isabel Ortega, Matt Lozano, Rafael Landicho o Gradson Flores. Way tiktik sa ilang pahiyom ug pagtagad sa mga nag-atang kanila. Viva Pin Senyor! Hi mga Cebuanos! Excited na kami para dito sa parade. More than 5 years na akong hindi nakabalik dito kaya I'm so happy to be here. See you all! Yes, first time ko magsinulog parade and I'm so happy kasi ang ganda na Voltes 5 float namin. So if you wanna see it, halika na dito! Hello mga Cebuano, first time ko lang din magsinulog and sobrang ganda, nagagandaan yung mga float dito. Thank you! Hello mga Cebuano, Viva Pit Senyor sa inyo lahat. And sobrang happy ako, this is my first time na makifiesta sa Sinulog. Kaya naman excited ako na makakain ng maraming food. Hello po sa inyo mga Cebuano. Masaya po ako dito, excited na po ako sa Sinulog Festival. So kung gusto niyo po kami makita, punta po kayo dito. Let's vote in! Sabado sa gabi, bispira sa Sinulog Grand Parade, ilang gilingaw usab ang mga Sugboanon sa duha ka managlahing mall show sa nagkalanlaing venue. Paagi na kini sa ilang pag-promote sa lain na usab nga atngan sa mga kapusong Bisaya matag gabi, ang Voltes 5 Legacy. Sa ilang pagpakigtagbo sa Cebu Media, ilang gitugan nga excited sila sa pagsugod na unya sa pasundayag sa live-action version sa hit anime series nga Voltes 5 Legacy. Ug nang hinaot sila nga hangpon kini sa tanang age level. Gusto lang namin i-relive niyo yung moment na pumapasok kayo sa school. So, it's not about us, it's about the mecha robot. It's about Voltes 5. Yung main focus din talaga namin is, of course, to bring back the memories of everyone who watched Voltes 5 and to make new memories for the new generation. Alang kanila, usa kini sa labing dakong proyekto ug hagit kanila nga hangpon kini sa mga televiewers ang tagsa-tagsa nila ka mga karakter ug ang tibuok istorya. Uban ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.